Guys, igsuon ni siya ni Ma'am LV, the director of director sa Poseco. Munang pagkabalo gina ko ba nga gituloy yung direksyon nga siya ang director sa Poseco. Dami kay APM ba nga? Ma'am Elves! Pakurintisan ni B. Hello, Kitty! Manaywawi here! Welcome to my first vlog for 2021. I'm with my best friends. Among grupo nga Bontagay. Kita ko Bontagay with tulog man siya kung bingon ito. Isus ko kampo mga kalag sa purgatorio. Ginoo ko last vigil niya kagabi. Wala na yung matanaw kaya ito Wendell Galore Port! And of course, Dodong Dongans. Hi Dongans. I love you. Hi. You say hi sa kuya na. You say hi. With his wife, the ever beloved love kay na mga si Miss Marivic. Anyas ko. Chal. And of course, ay yung baby girl. Asa to baby girl? Baby ate, you say hi sa ate. Kuya, hi kuya. And of course, Darcel Restificer and Flores, akong best. Anong uban to asa? Ang saan? Logis. Ang uban to apa sa pikas nga van. And so dito sa atong pinakalikod, of course, ang Banggiitan. No, mula sila yung mga pakshot, mga pakboy kayo sa kampuan sa una, oh. Honorato Asaris Jr. Bokloy Doyashit. And of course, Bochoy High Lupi Pahuyo si Junior. Ang tagiya sa bag. Basta tayo mo catering mo bag. Power drive. Ha? Canbeb. Ha? Canbeb. Okay, itag na ako iyang catering service guys. Ako na best friend guys. Lami kayang mga sudan na guys. Dili pareha sa cake ni Beverly Sagon nga mahuugas. Siya lang. See you later, mama ma. Of course, ganyan na ba sila doon? So, usa pa rin ako mga, di ba? Oh, hard way! And then, lami kayang cake, ani sa Kampilit Bukid nun, o bahuugas. Bahuugas, mga yun. Wang, uy, layo kaayo ang tindahan. Nay Fundador. Asang Fundador? Fundador. Nadirihan lang yun eh. Ay, sa kanang sauce mo kita. Stick kayo na. Love, love. Love you. Hi, Yan. You say hi sa Yan. Hi. Say hi. And of course, Kot. Busy ka siya sa iyang. Sa tawagan niyo. Loy Ashit. You say hi. Loy Ashit. Loy Ashit. You say hi. Hi. Guys. Tanawa yang muna yang naong pero yang anak gwapo kayo tanawa o lahi lagi kayo oh. Lang you say hi sa lang. Grabe no bisa pagbagtak ang isugot grabe dungan sa naghuot jud ka sa monitor dungan so. Lagi vlogger ka mapasok pero kayo ba? Vic, hi baby. Kuya, hi. Ano nalakaw mo biyaan man niyo ni kinilo. Bikot. Muna mong maring maring Beverly nga. Yang cake ani baho ugas. Hi, say hi. Bing naghuot sa dimong naong sa monitor Bing. Apil ka ano? Yan ang amigo. Oh, hi Bes. Sarah, you say hi madam. Sa madam, hindi maklaro madam anak. Di ba? Sarah Gallegos, asawa ni Ayan yan. Si Ayan stick to, gigigaya bisa unto. Ang ayan na bagay sa lubian oh. Gikan pag-abot. Timan gani guys, gikan sa pag-abot na mo din ni hantod pag uli. Naragi ng platos iyang kamot. Makita na may paang kuan. Ang sana batang 80s ka kung nakabalo ka ning raise up imong buhok. Unsa ito kana alpin? Kako ning kuano kanyo? Raise up ang buhok. Vlog takeover. Hello Philippines, hello world, and hello Kitty. Hello.
2021. Anak ni Ayan og ni Sarah nga Gallegos ba kayo no. And of course ato ang usa sa ato ang pinaka best friend ang si Lupi. Buchoy. Best part of the year guys is to be with the children of the Philippine Islands do. Anak ni Beverly og ni Hayward Sagon, Chunky, and atong cutie-cutie pa yung gwapo kay ngipon nga bata. Pagkita sa ni Anak ni Sarah og ni Ayan. Naglubong ko. Gallegos, ha? Nagilubong ko nila. O ilubog sa tanaw sa ilang gigawin sa sila bata. Nanang you see ay sala no? Hi. And of course si 3D anak ni Bochoy pa hoyo ni Troy pa hoyo. You say hi. Hi, you say hi. You say hi. You say hi guys. You say hi guys. Hi. Hi, very good. What are you doing? Ha? Anak gusto kong inahan lang. May mga trader ng mga bata o ilagyo puno kong ilubong. Ay, kailangan ko na ilubong si Manay Wawi, Hello Philippines, Hello World, and of course, Hello 2021. Happy New Year! Yeah. Kaya pagbutang sa mga kuano. Which one? Dere, ipag-ubasat. Where? Dili, ano wait. ba? Okay. Butang sa iyo. Hoy, no! Trader kayo. Hi! Muna yung mga anak ko, mga barkada. Tiguang na yun kay guys. No, kay almost 30 years na may nagtak. Wala po sa naong. Ay, butang sa tao. Almost 30 years na may ka barkada. So, palagay ko. Alright, hi! Hi sa mga tambay ako yung Manay Wawi, Hello Philippines, Hello World, Hello Kitty, and of course, hello! 2021, gani. Gapon na. Ato sa ipakita ato. Ato artist tawon kasi ko ano. Hello sir, kumusta man? I-feature jud kay gwapo biya ka. Ginuog ko hubag. May magkani og gwapo kay naong ba. Naong rapod. Kani no comment. Sponsor manggod. Di pa ni sponsor Of course, Dodong, hi Dong. Always gini siya mag-join sa mga kay Love. Gyapon kay Miani niya. Marunong si Cesar Montano, tanawa. Mark si? Cesar Montano akong galikod. Cesar, ka naman ni Chris. Ka na bitong maniniot Philips. Cesar Ramoso. Ramoso. And kani, of course, my God, Steven. Steven Sakal. Alright. Steven Seagal. Kanina yun. Muna mo. Kanina siya. Sa isa ka adlaw ni mo siya masabay, isa ra gid ka, isa ra siya istorya. Ha? You see? Robin. Ayan. Ay magtuwa niya. Wala nang ani gid amo siyang gibisita guys. Amo siyang gibisita kay. Dugay na kay wala. Dugay mo na mo nakita siya taga-dagat pa guys. It's only piso guys. Love you, Wang. And those are the boys. Huh? Hi. Oh, yeah. Hi. This is Simon. Simon, you come here. You come here, Simon. What? Ilubungon. Okay. Wait, sa. These are the girls. Sarah. Si Sarah ang malaking prinsesa. Kani, pinakamalaki. Pinakamalaki ang puso. Wag babae. Pero pinakamaraming buhok na puti. Pinakalap kinako ni si Beverly Girl. Si Annie man ni si Anna. Annie batong bakal. Ha? Black. Of course, Maribig. Abi ko magbabae rin, mapuros. Hindi na kabulan. Guys, pag mag-visit gani mo sa CUMC, diretso mo sa Daytari. Ha? Ano? Ipinggoin siya. May kani. Dietitian mo kuno siya sa tawag ano sa mga department sa sa Food and Nutrition Department adto lang mo dito kumaana naamon mo sa CMC bitaw joke lang guys kasi mga award sa ali. Muna among Queen of the Night.
And of course, naramang bata diri ay buot nga tiguang. Ilubong na ihulog na to. Siya, best. An dihay ko, an Bohos dihay ko is not around and of course lapad. So, muna rin siya camera gyapon ay. Narin mga bata di ay na lang. Sulod dito. Ila ko nung wait sa. Hi kuya. Oh, alam ko ako nga bata. Asa ba kakakuha na? Asa ba kakakuya? Asa kay kanana? Anak ni Loy Ashet. Honorato Asares Jr. Kung ayaw lang ka, ono lang. Kung ayaw. Ayan. Pwede nga bata ba, kung unsa ka gwapo ba? Kung unsa ka gwapo ka bata, musta ni siya ka maot ang amano. Panabla na niya ako, aloy! Kuya. Pero alam na mga barkada ba nga magiging nagluwas na ako nga natunog ko sa tuyom. At ayan. Pero natunog ko og tuyom. Pero naghihi sa ako. Nakita ginawa yung utin. Pink yung kayo. Tinpit. Ha? Pink kayo ba? Pink yung color. Hoy, guys, igsuon ni siya ni Ma'am LV. The director sa Boseco. Munang pagkabaloy ako ba nga gituloy yung direksyon nga siya ang director sa Boseco. Dami kay APM ba nga? Ma'am Elves! Pakurintisan ni B. So yes guys, manali ato ang pinaka-prize guys. Grand prize guys. Aparador! Ang best friend, Beverly sa mga nasagon. So, pamain lang po, pamain! Aparador! Double deck! Ay, katawa ka, labaw, pugaw dyan. Hi boys! 150 whole body!